Straight to the point. Now, mao ni akong giingon sa atong analysis mahigala nga kining pagsud sa Amerika ining gira tali sa Israel ug Iran. Number 1, posible nga makapaundang na nga paspas pag-undang. Ikaduha, posible nga mo-escalate sa tupang mudako ang gira. Di ba? Kaya bantay mo sa kong analysis. O karon prebuyag, igo gyud. Duha may mahitabo, either maundang ang gira or mo escalate. Kaya maundang ang gira, tanawa na may sa pagsukol ug wa na gidaganan. Di either mo surrender or under the dictate na mahigala sa superpower. Dikta naman ng Trump day. Nakaprangka pag-isulat, dikta na ng Trump nga, sige, pagsabot mo diha. Uman mahigala nga nipakita og puwersa ang Amerika, pagsabot mo duha, ha? Atol ni agi kataw-katawa, bitaha na ko na sa surrender gyud. Surrender day kin mo naman og kuan ba? Medyo okay lang na. Kay kana og dili maminaw mahigalang Iran sa US. Ang sunod nga wave of bombers na kuyaw man. Kato, first wave pa lang ganito. Bungkag mga higalang ilang mga nuclear sites. So sunod, nga wave ana, labi pa ni attack na mahigala ni counter-attack ng Iran ang US base na magitirahan, direct attack na sa US. Ang sunod nga wave ana mahigalas, bomba kuyaw-kuyaw na. So, eksakto, ang desisyon mga higala ni ining Iran Supreme Master mahigala Ayatollah Ali Khamenei nga magsabot mo Israel ug Iran, pagsabot mo sa kalinaw. Mo na unang kwan, mo na kong ingon, either mahuman o dali ang gira, kay human naman na may time nga gitakda day. 12 ka oras, 6 ka oras, 12 ka oras, so sa 24 oras, official na yun nga nahuman na ang gira. Ato na yagi kataw-katawa, ha? Human, mo na unang senaryo. Ang ikaduhang senaryo, nga mo escalate, meaning mo batbudako ang gira, kung dunay mo tabang sa Iran nga superpower sad. Kinsa man yung superpower, balikon ako, 5 members, permanent members sa UN Security Council. Doon na gani mo, salida diha, mudako yung gira. Unsa man yung mga nasura ang 5, akong balikon, United States of America, UK, France, China o Russia. But wa gani mo laban ana diha, awa na. Tapos ng boxing. Straight to the point. O dunay mo laban, superpower versus superpower, wa na. Pabilo sa gira World War III ang lawas. Delikado. Delikado. So, kung mabantayan ni mo, superpower mahigalang kontra mo, atlas pong usa. Sa may ni karon, kisa may musod, ani mahigalag, bombahan mahigala sa Amerika ang Iran. Ang Russia, igo lang ni isog statement. Kanang statement nga, condemn na, astan China, condemn na, lahi man na nga, support. Manang statement lang og support nga kundim-kundim lang, lahi na kuda sa support yun nga mo tabang me sa gira. Matras man sad mahigala ang Russia. Although kanang Russia apikihon yun animo, ana anay capacity. Pero samtang dili ni among gira sad, unahon ang Russia di man sa ni among gira gyud. Delikado mga tunaw taning kalikiha di apa mi Ukraine nagkalisod pa gani midali. Dili maka-afford ang Russia mo apil og laing gira ro mga panahon na. Now ang China, moingon pong China nga, di masagid ta ingon nga, inana ka-close ang ties between China o Iran. Di masagid ta parinte, kaya kami mga insect man, may tarawa mong mga mata, kumpara sa inyo. So, dili ilang gira. Muna nga, og muatras gani ang China og ang Russia, wa na. O sa pamahimo sa Iran. Maura na kani adto sa Iraq. Ang Iraq mga kagalaan ni sukol kato si Saddam Hussein kinsa may nagbomba ato way labot Israel. Kinsa man ang US gyapon kay interest na sa Amerika. Ang US mga higala kauban ang Britain nga ilang gibombardiyo ang Iraq kay tungod kuno sa weapon of mass destruction.
ilan ang interest. Kay kining 5 members, og moingon ta nga unfair, yes, of course, unfair gina sa tinuod. Mauna mga higalang superpower mo na duwa sa international law. Para kaprangka lang pag-istorya ba? Kani hisgot na kitag tinuod gud. Di tamaga atong puyo-puyo ko ng istorya. Kining 5 ka mga sakop sa UN Security Council nga permanent members, mga unfair gyud sila. Nganong unfair? Di man sa gusto nga kwan. Numero 1 man ang siloso, naa sila ilang mga nuclear, pero sa musugot ng uban makabaton po ng nuclear. Straight to the point. Wala dili mo submit sa International Court of Justice, dili na. Sumagod ang China, gikihan na itong Pilipinas, ni-submit magod sa jurisdiction wa. Straight to the point. Giisnab lang ang International Court. Yung sa may mahimo sa International Court, ang mag-imong dakpo na si Jinping. Kisa may mo dakop. Mga nasa sa international law. So, kani, sa ako nang giingon, o kamo nakahibaw mo sa itong analysis yun, either mahuman o dali ang gira, kini pagsuod sa Amerika, mahuman o dali ang gira, or mo-escalate ang gira. Pero gikalculate na nadaan ni Trump mga sukintig paminaw, nga mo atlas man ng uban. Kay kanang China di man inana ka, ligon ang ilang tae sa Iran. Hasta ang Russia dili ka afford. Duha man eh. Ang kasagaran magkuyog yun sa UN Security Council, nga muuban sa US, kining France o UK, kuyog na sa US. Munay kasagarang mahitabo yun. Ang China o Russia mag-uban sa gina sila. Kadto bitang pagbumba nila mahigala sa Iraq, wa man mo pirma mahigala ang China o Russia. Ila raman to sa US mga kaigalaan. Call it illegal? Sige, okay, illegal. Kisa may mo implement anak nga, wa man. Wala mo uyon ang Russia adto ug ang China, but wa pud pasabot nga mulaban silang Saddam. Mo na nahitabo diha mga sukintig paminaw. So atras. So ang Iran karon gipakitang puwersa sa Amerika, under the dictate sa Amerika, pag sabot mo, mas may nalana ko na samingon niya surrender gyud. Surrender medyo kuan man. Karon og moingon nga pag sabot mo diha, magsabot na lang kay mura na nga hurot naman sa damong mga bala. Sige na kung binayluay mahigala mga missiles, di. Wa na. Nangahot na ng mga bala. O mga hurot na mga bala po na na. Moingon na po na niya. Sige, magsabot Miss Kalinaw. Pero tinuod na mahigala. Wa na eh. Nangahurot na mga bala na. Hapit na mga kwan. Mga kanang Amerika. Mo ni bantayan natos Pilipinas ha. Kanang atong problema China careful kita na. Nga naman. Simbako og mag-away ang Pilipinas ug China, kanang US dili ta maka siguro mulaban na nato bisa pag doon na tayo mutual defense treaty sama ng US ug Israel nanay mutual defense treaty, pero di ta kasiguro sa ato kang relasyon nato Pilipinas ug Amerika lahi sa relasyon sa Amerika ug Israel. Mo nay prangka pag-istorya ha. Kay daghan man go mga Israeli day, mga Jews day nga nasa Amerika sad nga ang economy sa Amerika may galab medyo naapoy dakong tingog ang grupo sa mga Diyos nga naa diha. Straight to the point. Ikaduha, mahigala ang interest nila. Kana, di ba na rescue gano'n gihimo sa Amerika ba? Prangka pag-istorya, dili na ingon nga naghira ang Amerika ang Israel, may tabang Amerika sa Israel. Ang tinuod na ang Amerika doon na interest diha. Benefited lang ang Israel. Na interest, sumagod sa Iraq. Kinsa man nabagoy gira ang Iraq nga kwan, laing nasod wa, ang Amerika yun. Ngano dili mo sugot ang US. In fact, kining 5 members mahigala sa UN Security Council, di na lagi sugot sila na pay laing nasod nga maka-create og nuclear. Tanawa, niining 5 na aman ni man nuclear weapons. Ang usa nga wa nila mabantay nga naghimo, wa mabantay gyud nila ang North Korea. Karon isog kisaman ko ni mobadlong North Korea basi magwala ng ilang presidente na ara ba sa iya. Wa mabantay na. Mo na iningon sa North Korea ay sa among kuan ha kay mag-testing mi sa among nukes. Nabay mo palag Kim Jong-un, tanawa ang tupi pa lang daan porbida. Mo na nga di na sa musugot nga napay lain gyud nga maka
himo og nuclear weapons kay mahitabo ana ang usa ka country nga naay nuclear ligon siya. Di na basta-basta nga maong nasod. Kay sukol naman na. Delikado ko ng klasiya sa armas. Weapon of mass destruction ko na. Patay mahigala, biological patay, tanan hasta ukok patay. Tanawa, so saman, prebuyag lang. Na mo na kung iyon sa kong analysis. Kini kinisud ng Amerika dali nang mahuman ang gira. That's the number one scenario. Mahuman dayon. Ikaduha, malangan og mosamot og dako kung dunay mo tabang sa Iran. So kinsa may mo tabang ang Russia. Calculated na sa US tan-aw Russia dili na katabang. Kaya napay problema sa Ukraine. Ikaduha ang China, dili na ang ilang tay. Di po sila parintik eh. Tanawa, ang mata palandaan, dili parintik. Ang unahon naman ng Russia, di lang sa may tabang-tabang diha kay naglisod ganun mining Ukraine. Kaya mong silingan Ukraine, musukol man sila. Samot, nagmo support si Trump sa Ukraine, makasukol ginagsamot. No? Muna, karon. So, money, at least, okay na. Mahuman ang kuwan kay Ingo Mas Trump, nga mahuman na ha, ang gira. Ako basahon ang statement ni Trump ha, niya atong analisaron. Straight to the point. Now, atong tagag-pagtagad mga higala ning iyang statement ni Trump ha. Tanawa, mo niya akong ingon, kitang Pinoy, careful kita, di ta magsalig anang Mutual Defense Treaty ha. Kanang Israel o US na nasa Mutual Defense Treaty. Nga kung atakihon may gala ang Israel mulaban ang US. Na nasa Mutual Defense Treaty. Nya basig manundog puta nga ana man dayta Mutual Defense Treaty. Okay day kay mulaban ang US. Bantayanan gina nato mo na ang di nato kaya di kita. Ha? Og naay mga gira mahigalang di nato kaya ayaw bonus na nang mulaban udi. Kanang Israel nga atake sa megala kaya man nila balag magira sila. Naman sila capacity. Bisa pag di mulaban ang Amerika malangan lang. Oh, nasa interceptors. O tirahan ng missiles na sa Iron Dome. Kita. O tirahan tag missiles nila na mayo og natay Super Dome. Wa gyud lisod ta. Unya maingon tag mulaban, prangkang pagkaistorya kanang Amerika, dili na pwedeng sabton nga laban, pero tinuray lang ilan ang gira nga naka-benefit lang ang Israel. Ha? During the time pa ng Barack Obama, ilang gipapirma ng Iran sa ilang mga higalang gikasabutan katong Joint Comprehensive Plan of Action. Joint Comprehensive Plan of Action. Ang 5 permanent members ni pirma na og kasabutan sa Iran. Nga ang Iran, kinahanglan mo himo mo kay ingon man Iran nga naa sila ilang nuclear program pang civilian ra kuno. Gipapirma na sa 5 permanent members sa UN Security Council. Nanay kasabutan nga, bantay ha, kutob na sa civilian ha, di mo himo og nuclear bomb. So pila may uranium level at that time pagsugod yun, 3%. 3%. Nya na may monitor ana. Gimonitor man ang mga sukit ti paminaw kay di lagi sa mosugot kining interest ni mga dagkong nasod. So doon na mahigala International Atomic Energy Agency kanang international watchdog. So gimonitor na okay pa man sila primero. Natingala mga higala kadugayan nga ito naman sa ilawom sa yuta maghimo og kanana ang ilang mga nuclear program. Kaya safety gud kay sa Fordo mahigala. Ubumba-bumbahan na nimog bomba nga kanang kuan dili US la mo inaaana kanang bunker booster bomb. To asa kinailaman nga safety. Unya ang uranium level mahigala gikan sa kuan day 3.6% pa lang kun asa sugod. Di makaingon ka naa sa nuclear pero pang civilian na din ang ilang kuan gyud dili na pang bomba. Kay 3.6% naman ang uranium enrichment. Naibaw ba mo pilay pagsaka? Ni sakag 20, ni sakag 60%. Kadakuha bang pagkasaka ha? Di ni palag yun ang kuan na naghimo naman magbomba. Binuang naman ang inyo. So ang dunay interest ana ang US. Mabitan ang dunay ilang negotiation sa US natong April nga naundang. During the time of Barack Obama na mga higala, during the time of Joe Biden, na existing ka nga kasabutan. Pero ni palag na, pag abot ni Trump,
Pagka Presidente Trump iyang gi-withdraw na kay di ni mauning inyong gikasabutan. Ha? Kay pagsugo na 2006, ang uranium level mahigala sa monitoring anang Iran is 3.6% lang. Pagka 2010 nahimo sang 10%, ganun saka dako mapagkasakaha. Ato ni sakag 20%, ni sakag 60%, di wa na. Ingon sa binuang naman ng inyo, ha? Unya to pa ba dia pangutan-on di na pud mutarong og tubag. O kini ni ang inspeksyonon mahigala sa International Watchdog, di magpa-inspeksyon. Unya karon to ang sa ilawom gyud pagmaayo gihimo. Nga bombahan nimo dili matandog. Why bumbang wa katandog ana US ra mo inaa. Kanang bunker booster bomb nga gida atong B2 bomber. Maura. So inana ka safety. Ikinsa man kuno pagkina mag-istorya tay tinuod ba? Kanang Amerika tanawar ko naong ni Donald Trump. Kanang naongan Donald Trump, negosante ko na sa Trump. Daan ko na talawang naong Donald Trump, pwede ba na nimo isource bulsa ke? Bisa pagi mo inyong Trump nga, Mr. Donald Trump, wala mi nuclear bomb gihimo oy. Kining amo pang civilian ra ni. Og imong anaon si Trump, tanawang naong asa di mo yun sa ayaw ko isource bulsa ha. Muna prangka-prangkang istorya. Nganong taas naman kaya ng level sa inyong uranium, binuang man inyong kalaki. Ha? Unya, ipa-inspect mga higala na ni-report manggod. Mong guni ang report, kinidako manggong butang mga kagilaan kay kanang US na aslay CIA. Grabe ng intelligence monitoring sa US indikin. Gawa sa CIA may provide sad ang intelligence monitoring sa Israel. Mas grabe man po ng intelligence monitoring sa Israel. Kanang Mossad. Unya gawas ana mga higala ang International Watchdog, kining Global Nuclear Watchdog, kining IAEA, International Atomic Energy Agency, mo man gimiingon, niadtong buwan lang Hunyo, mo inisulti mga kagalaan, formally, may deklarar nga dunay breach of non-proliferation obligations for the first time in 20 years ang Iran. Straight to the point. Na may breach. So kinsa may di maalarma ana? Ha? Di sa may di maalarma ana nga ang inyong pagsugod-sugod mingo man nga wala ra ning amo pang civilian ra ning among nuclear, wala may plano nga kwan. Kanan 2006. Last 2006 pila ang level balik ko 3% lang. 3.6% lang ang level sa uranium. Kana bang ingredient mahigala para paghimog bomba? So, may nga wala, okay ra na. Pag 2010 nahimo mahigalang 10%. Ngano ni saka mag 10%? Pag 2013 ni saka og 20%. Sa binuang naman ning kalakihan mo nang pagka presidente Trump daykin, gi-withdraw Trump na di maayo ning inyong gihimo. Binuang man ning inyong kalaki. Pag 2023 ni saka og 60%. Diwa na. Og imong isource bulsa Trump nga wa man ni Mr. President kining wa na civilian naman ning nga kuan. Di ma-source bulsa oy. Yung Trump ayaw ko yung i-source bulsa ha. So mo nandun ay negotiation balik nga ang kang Trump nga ayaw mo anang nuclear. Call it unfair. Yes, unfair yun. Nga naman, kining Amerika di kabadlong sa Russia, di kabadlong China. Kanang mga 5 permanent members na hinaykan na lang yun nila nga sila na ay ila na di na musugot nga napailain. Hinuon kung imo hunaon daykin kung kitang tanan kanasuran na apotay nuclear, dali putang mahuman ining kalakihan. Mo nang gilimit na mo nila nga kami nalay naa ha. Kaming 5 na ami, kamo ay na lang mo pag himo-himo. Under sa balaod may Galas International law, ma-apply ang balaod nga kamo di mo pwede maghimo ha. Maghimo kanimo illegal na, ha? O kami mo himo wahi illegal. Manay prangkang pag-istorya ha. Kining balaod may Galas International law, applicable na sa mga pobreng nasod, ha? Huwag ka to mga dato o to mga gamhanan, wa? Mariyado dyan ang balaod ay sa ato day. Nga, kini mga gamhanan, mga kagalaan, bida. Mga haod kayo.
So kana si Trump kasabot na di man na civilian og utok pus Trump. Og imong ino na nga Mr. President, wa mi kuan oy. For civilian purposes lang ning amo. Nya mingong Trump nga civilian ngano kada atasa man kay ng inyong uranium level. Pangbomba naman inyong gihimo. Unya nganon to aman sa ilawom, ta sa Fordo kanang tulo mga higala ka mga gibombahan sa US nga mga lugar mahigala naa diha ang ilang kini ni ang ilang nuclear programs nga safety kayo. Ang Fordo, Natanz og Isfahan. Tunog na kay na nga mga ngan sa CIA sa Amerika o sa Mossad. Plus dunay official declaration ng IAEA ni tukar gyud si Trump. So kana tinuray interest na ni Trump, interest na sa Amerika naka-benefit ang Israel. Mo nang kitang Pilipinas sa di tamo diretso lang nga maghuna-huna ta nga total naman tay mutual defense treaty no. Mulaban ning Amerika na to. Na basig di mo laban daghan na ba mo nagingon marami ang namamatay sa maling akala. Kaya kanang Israel mo sukol gira, sukol lang sila ila. Naman sa ilang capacity. Ang kita mo matay capacity. Naputol lang ganing kumagko sa tong sundalo. Napatabang na mga mutual defense treaty. Tanawa ko ng gubat sa Israel o Iran. Wa may kwan. Daghang na nga matay, bomba, dagko na mga missiles ng lupad. Why invoke defense treaty? Pero kita, water cannon na ganyan mahigala, bida. Asa man ang atong mutual defense treaty sa Amerika. Ako lang ng agi katawa, ha? Now, muna akong analysis. Muna akong giingon, ha? Either kining pagsuod sa Amerika, mahuman o dali ang gira, or mu-escalate ang gira. Karon nasakto may galang atong analysis. Ang unang senaryo may nasakto gyud nga mahumag dali. Kay to naman si Trump may galang ingon naman nga okay naman ang Iran ug ang Israel la pagsabot mo. Diay statement ni Trump ha atong basahon. Ining statement may gala ni Donald Trump. Okay? Asa man to names ibutang kuno diha sa names kay atong basahon o nya ato pod nya hubaron sa Binisaya aron nya ato maanalisar og maayo. Nanada names? Be ibutang diha sa atong screen alang sa mga alang sa atong mga social media followers. Nakabasa naman mo ani pero ato lang basahog dugang. O niya atong analisaron og kadto pong mga nasa radio makabati po sila. Sige. Okay na ba names? Nanadiha ang katong pamahayag ni Donald Trump. Kini. Sige. Okay, ano mo ni mahigala, no? Matod pang Trump mga kigalaan. Congratulations to everyone. Ako lang nang gagi katawa ha kay human may galas bomba nga bidang dagko ato mga bombaha. Congratulations to everyone ko no. Binisaya pa mga kigalaan nga congratulations sa tanan. Gingon dire it has been fully agreed by and between Israel and Iran that there will be a complete and total ceasefire. Sa binisaya pa mahigala, nasabutan na sa hingpit tali sa Israel o sa Iran nga adunay kumplito dunay kumplito og tibuok nga tigil putukan sa pagpunong sa gubat paghunong sa gira. In approximately 6 hours from now, kung sa maniguhian niya na ganinang buntag day. So mag-ihap na ta. Wa na roy buto-buto dito ron taon. Na siguro yung mga nahabilin, siguro mga watusin na lang na ipabilin kay. Ingon si Trump, may gala, in approximately 6 hours from now, matod pa niya, sulod sa mga unom ka oras gikan karon, when Israel and Iran have wound down and completed their in progress final mission, matod pa, kung ang Israel o ang Iran makakumplito na sa ilang kasamtangan o katapusang mga misyon, for 12 hours, kay open parenthesis, close parenthesis man for 12 hours, at which point the war will be considered ended. Sa binisaya pa mga kahigalaan, sulod sa 12 ka oras, o pagkahuman ini, ang gubat,
pagaisipon nga tapos na. Tapos ng gira na si Trump ang nagdikta. Ato lang ni agi katawa-katawa ha. Nga 12 ka oras matod pa ni mahigala sulod sa 12 ka oras o pagkahuman ni ini ang gubat pagaisipon nga tapos na. Officially, Iran will start the ceasefire. Ang Iran pa may galay mapaunahon sa ceasefire. Ato lang lagi katawa-katawa ha. Pero kuan lang kay para lang pawa po sa atong stress mga kaigalaan. Matod pa mga kaigalaan sa binisaya pa niini mahigala nga pagkasulti nga opisyal na gyud yang Iran mo imuuna og hunong upon the 12th hour Israel will start the ceasefire, and upon the 24th hour, an official end to the 12-day war will be saluted by the world. Straight to the point. Matod pa, hunong na gyud no? Hunong na, suod mahigala sa kininiang kuan, no? Ang Iran, official ng Iran ang magsugod sa paghunong, niya pagkahuman sa ika-12 ka oras, ang Israel po musunod sa paghunong, og sud sa 24 ka oras, usa ka opisyal na nga pagtapos sa 12 ka adlaw nga gubat. Ang sa ulugon matud pa sa tibuok kalibutan. Sa ulugon pa. Ato lang yagi katawa kay malipay man ta na human yung gira ha kay dakog epekto ni mas may na mahuman na dayon. Okay na, ingon si Trump. During each ceasefire, the other side will remain peaceful and respectful. Sabi niya sa matag yugto sa paghunong, ang pikas habig ug ang pikas habig magpabiling malinawon og kinini ang mo respeto. On the assumption that everything works as it should, matodong kini una sa una dong to on the assumption to sige be kay para maklaro tani okay gamay lang ha sige atong kuan gamay kay na magnawa ko sa pagbasa kana okay kana siya on the assumption that everything works as it should sabi ni saya pa sa pagtuo nga ang tanan mulihok sumala sige plano which it will kining pagkasultian nga kuan man medyo kuan man which it will. I would like to congratulate both countries, Israel and Iran, on having the stamina, courage, and intelligence to end what should be called the 12-day war. Straight to the point. Tanawa na gud ni mga higalang hitabua si Trump moro pa nahimong hero ining kalakiha inday kay undang naman gira. Nya pinaingon pa siya siyang statement. Ibalik ko yung statement dong. To statement niya. Kani nihalta sa second paragraph. Second paragraph ko na butang igilo daw. Pwede nimo mabutang igilo ang second paragraph. Kana kay ono di kita libat inigbasa ani. On the assumption kana be. Second paragraph naman no. Sige daw. On the assumption. Okay. Kana. On the assumption that everything works as it should, which it will, I would like to congratulate both countries, Israel and Iran, on having the stamina, courage, and intelligence to end what should be called the 12-day war. Human mahigalas pinaksitay mahigala daghang patay, daghan nga damage. Congratulations na ninyo. Agi katawa mahigala. Yan ingon pagad siya mga kaigalaan. This is a war that could have gone on 4 years. Kini nga gira mulungtad pa unta ni udugay. Nga katuigan. Mao giingon niya. This is a war that could have gone on 4 years and destroyed the entire Middle East, but it didn't and never will. Mato pa niya. Kini nga gira, kini nga gubat, mahimo punta ni mulungtad og pipila ka mga katuigan og daghang og mahimong muguba sa tibuok Middle East.
mahimong muguba sa tungang sidlakan, tibok sa tungang sidlakan. Mato pa niya. Apan wa kini mahitabo. Og dili gyud kini mahitabo. Mato pa ni Trump. Nahimo na yung sang hero ining kalakiha ay. Mo ni ang sulti ha. This is a war that could have gone on for years and destroyed the entire Middle East, but it didn't and never will. Kini nga gira mulungtad po tanig pila ka makatuigan og muguba sa tibuok nga tungang sidlakan. Apan dili. Apan wala kini mahitabo. Og dili gyud kini mahitabo. Nya paghuman, Diyos nun po sa kalit sa ubos. Ingon siya mga higala sa sumpay, God bless Israel, God bless Iran, God bless the Middle East, God bless the United States of America, and God bless the world. Straight to the point. Sabi ni Saya pa, ang Diyos manalangin sa Israel, ang Diyos manalangin sa Iran, ang Diyos manalangin sa tunga-tungang sidlakan, ang Diyos manalangin sa hiniusang kanasuran dito sa Amerika, o ang Diyos manalangin sa tibok kalibutan. Straight to the point. Mura magnahimong pastor si Trump. Asa lang agi katawa-katawa may gala. So, tood man, mo follow sila ani, kay ang nagsulti may gala ang labing gamahanan man nga nasod. Lisod sila di sila mo sunod. Back to normal na, Okay man po noon nga kwan. Nga magmalangan patay ning giraha. Daghan pang kinabuhi nga mga matay. Di kinini ang kwan na lang pod. Magsabot na lang sa tinarong unya mobalik sa normal na nga panginabuhi. Unya para mahunong na gyud maundang na kay importante masaguna ay kalinaw day. Unsa man na paghunong po na gud. Sako nang giingon either mahunong dali o mo ni hitabo karon or mo escalate mas lisod pa. Ay mo escalate mahigala delikado mahimong pabilo sa gubat sa tibok kalibutan. Pero karon mahigala ni ana. So mas mayo po noon nga inani nga mahunong na kay aron nga mobalik nas normal town ang kinabuhi sa mga tao mahigala dito sa Middle East kay naamong naman ani hasta mahigalang Qatar na among naman po sila. Hasta mga higalang di ilang kana mga kuan kana na ang Iran ug Israel. Ang US disod na nya nibawas po sila sa mga US bases mga kaigalaan. Delikado kayo. Kita po sa Pilipinas, ang atong kuyaw sa Pilipinas, ang gasolina nga musaka, ikaduha ang atong kuyaw, ang atong mga OFWs mamauli, samantaan nig panarbaho nila, unya ang ikatulo, naaputay mga US, kuan dili visiting forces mga higala nga naa dili. Delikado, simbako ba lang, palayo na pod, no? Simbako, roy og targiton og apil natin mga US bases nga naa sa Pilipinas. Og targiton og parehas Qatar ba gitarget ang US bases to sa Qatar. Mayo kay nasagang nila kay naa sila mga interceptors. Nang kita unsa man to interceptors kay? Mo na nakalisod na napita mahigala mo nang ang atong statement gyud pag issue nag statement sa kanasuran. Maingon ba nason mo condemn na ang usapod condemn magawan mo laban sa kuan na. Ang Pilipinas ang atong statement nga motherhood na gyud nya ang ato sa Pilipinas gibasa tong Tita Clear gahapon day nga ang ato nga malinawon nga ato nga panawagan nga naang kalinaw ina na. Di kita mag-isu-isu statement nga makapasilo sa pikas bahin o sa pikas. So kutob na kita sa mga panghinaot nga ang gubat magka sinabtanay og mahuman. Careful kayong statement oy. No? Kay aron nga wa bay masuko po nato. Kay kinini ang playing safe na lang gyud ta kay wala batay ika buga pod ra ba lagi. Na lisod na kayo mahigala og kuan. Kinini ang atong mga university diri sa Sikihor murag wa pa magyud makamugna tingali og kanang sama sa Iron Dome. Mo na diha attorney John Kagulada kutob lang kita sa mga pangamuyo. Liman kana mga higala sus mga Rosep. Matugpa na mga missiles mga kaigalaan. Bungkagong agi, Dinagko ni nga mga kuan oy, dinagko ni nga mga
armamentong gipanggamit mga sukid tigpaminaw. So karon medyo dili nila limpod actually sapat sa Iran. Kining pagkahitabo aron. Kining lisod sila og ceasefire tali sa Israel medyo kuan gud pero wa naman tay mahimo kay na naman Trump mahigala ni sod naman. Mas bubintaha-bintaha na lang ni kuno sa Iran maingon nga surrender lang gid mi. Mas magkuan man, mas may ni inani nga wa mo surrender ng Iran pero nagigsabot ana. So dunay ceasefire. So 12-day war mahumana. Under this dictate mahigalan Trump. Lagi tala nagkatawa mga sukid di paminaw. So aron nga mo balik tas normal oy. Tan-aw na to ni mahigala kay obserbara na to within naman sa time nga gihatag. 6 hours onya 12 hours and then 24 hours matud pa upon the 24th hour an official end to the 12-day war will be saluted by the world. During each ceasefire, the other side will remain peaceful and respectful. Straight to the point. Unya nahimo siya mahigalang mo ni husay aning duha. Human mahigala sa pagbombardiyo ni congratulate na. Unya nahimo po siyang gamay mo rasag na pari di sa ubos sa iyang statement og nahimong pastor nga medyo Diyos noon po si Trump di sa ubos. Ato lang yung agi katawa mga sukintig paminaw, porbida. Pero subong pamalandungon to ang mga panghitabo mga kaigalaan. Labi na ang kay kakuyawan nila ang Iran magud og maoy mobaws mahigala medyo lahi po iyang binawsan sa Iran kay delikado ba daghay mga among. Kay ang Iran medyo dunay pagkakuan lahi po ilang tirada. Kay kanang Israel mga kaigalaan, in fairness mga higala sa pikas ug pikas. Kuan man inigtiras Israel bitaw daghanang patay sa mga military generals gyud ni kuan ni Ayatollah Ali Khamenei, ang supreme leader sa Iran. Iyang mga generals nga matay. 8 ka generals god nga iyang mga sinaligan gyud sa iyang army nangamatay may gilas target sa Israel. Pagbawo sa Iran balik sa Israel di man gud target nga military installations may gitarget. Ang Tel Aviv man, ang Haifa, ang civilian population may maigo. Mo na ni kakuyaw. Simba ko wa pay Iron Dome dito, pati naghanang patay. So medyo kuan ba? Mo na nakuyawan tong uban ba sinya magwala ning Iran, kini Major General Muhammad daghanin nga matay. Major General Hussein Salami, Major General Muhammad Bagheri, Major General Ghulam Ali Rashid, Brigadier General Amir Ali Hasizade, Brigadier General Mehdi Rabani, Brigadier General Ghulam Mirza Merabi, Brigadier General Davoud Sikhian o General Masoud Shane. Mao ni ang nangamatay nga mga generals. Daghang mga army, daghang mga sinaligan niya ang naliquidate sa pag-attack sa Israel. Nga pagbawas nila, wa may namatay nga general sa Israel ay. So medyo alkansi na ang mga trupa ni Ayatollah Ali Khamenei. Medyo alkansi na gamay kay kung mawadaan ko kay mga generals nga labi nag may utok na sa inyong operation. Medyo naman gud apektado kagyod, no? Labi na kato mga brilliant generals si mo ina nangawagtang na. So murag na ka, ipatawag ng mga generals wa na. Pay mo ingon lang ka nga kuan. Wa na kay mga generals, wa na kay mga kuan, labi pag nahutdan ang mga bala, ingon na lang nga. Gusto pa man mo padayon pero kining amo lang gusto nga ang kalinaw. Sama ining Israel og Iran, posibleng dusikat adlaw ng binumbahay og nangahutdan nagbala kay nangahutdan nag Iron Dome nga igsugat yung interceptors. Pwede pag moingon na lang pod nga nakasnabot may nga magsabot na nas kalinaw ina na. Tinuod di wa na mga bala di ay. Pero bitaw dako mga higalag role in Trump ining kalakiha murag sagol dikta ning iya ning Middle East kaning kang gubat sa Iran ug Israel nga magkasinabot mga kaigalaan. Sige, atong paabuton mga sukintig paminaw 24 hours gikan sa pagsulti ni Trump. Basin pa og mahingpit na gyud nga makabot ang kalinaw taon.
aron nga mabalik nas normal mahigala ang ato mga kaigsunan diha sa Middle East. Ato lang nang giagid katawa mahigala pero subong pamalandungo na pero ato nang hinaota nga matuman ning tanan o back to normal na ang dagan sa kinabuhi. Boses na pinakikinggan, opinyon na pinaniniwalaan. Attorney Rufil Fernandez Banyo sa Straight to the Point.